We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kiniyang at Home with GMA Regional TV. Mayong buntag, Southern Mindanao ug South Central Mindanao. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Hatod namo ang mga importanteng balitang lokal sa Northern ug Western Mindanao. Kini ang pinakahalapad nga pagbalita gikan sa South Central Mindanao. Ani-ana ang mga unang balita. Daghag mga kagayanon ang misalmot sa tradisyonal nga salubong sa adlaw sa pagkabanhaw. Kapin 3,000 ka mga kagayanon ang misalmot sa sugat sa adlaw sa pagkabanhaw sa St. Augustine Metropolitan Cathedral Church sa Cagayan de Oro City. Alas 3 pa lang sa kadlawon, dagsa na ang mga deboto nga nag-atang sa gawa sa simbahan. Kini ang unang higayon nga gihimo ang prosesyon sa tradisyonal nga sugat pagkahuman sa halos tulo ka tuig tungod sa pandemya. Samtang dagsa ang mga beachgoers sa kadagatan sa upol sa Misamis Oriental aron didto i-celebrate ang Easter Sunday subay sa naandan sa adlaw sa pagkabanhaw. Gibanabanaan nga moabot sa 5,000 beachgoers ang midagsa sa lugar. Ang upol sa Misamis Oriental ang dunay pinakataas nga beach coastline sa tibuok probinsya. Iabot na sa 32 ang ihap sa mga namatay sa nasunog nga MV Lady Mary Joy 3 sa Basilan. Na-recover sa mga personahe sa Coast Guard Station Basilan ug Philippine National Police ang Maritime Group ang usa ka patay nga lawas nga naglutaw sa Langas Island, Maluso, Basilan, Domingo sa buntag. Giila ang patayng lawas base sa iyang identification nga nakuha nga si Alce S. Hassan, residente sa Maluso, Basilan. Si Hassan, usa sa mga na-missing nga pasahero sa MV Lady Mary Joy 3. Ang patay nga lawas gidala sa Maluso, Basilan ug i-turn over sa MDRRMO. Padayon ang PCG sa ilang search and retrieval operation sa katapusang missing nga pasahero sa nasunog nga barko. Sa tala sa Coast Guard, anaa sa 249 ang sakay sa barko. Sa karon, naa sa 216 ang survivors ug dunay 32 deaths. Sa ato pagsaulog sa 81st araw ng kagitingan, kini ang pagpasidungog sa mga sundalong Pilipino nga nagpakita sa ilahang kabayanihan batok sa mga mananakop nga hapon. Apan, nahinumduman pa kaha kini sa ato mga kabataan. Ani ang report ni Brian Latasa. 81 na katuig ang milabay sukad nakigbisog og nakigyera ang sundalong Pilipino ngadto sa mga mananakop nga hapon sa World War II. Alang sa usa ka historian sa Davao City, parte na kini sa mga Filipino, timaan og timailhan sa mga veteranong sundalo nga nakigbatok sa una alang sa atong kagawsanan. Ang araw ng kagitingan is ginatagaan na ito og dakong importansya ang atong mga bayani, especially katong mga unsung heroes. Apan, buhi pa bakaha ang gihimong pagsakripisyo sa mga Pilipinong sundalo sa panahon nato karon. About atong mga fearless nato na mga kababayan sa una na ning kuan ning laban para sa atong bansa. Every time mag-araw ng kagitingan pa, most of the time gina-tribute po nila si Bonifacio. And like yung actions niya, leadership niya. Kaya gina-celebrate na to ang mga nabuhat sa mga hero sa Philippines. Apan ang pipila? Wala. Ano man?
kay dugay naman good kaayo. Then pagkauman kay nakalimot na pud ko. Wala na po. Kay nga naman. Part na po siya ng history tapos ano yung mga topic namin these days is wala, dili na siya ma-mention. Kwan, parehas na pud siya kay Simon Mig Strand. So, lahi na po damo ang topic. Gidugang sa historian nga si Kevin Paul Bunutan nga usa ka importanteng butang ang araw ng kagitingan sa atong kinabuhi karon og pasalamatan ilabi na ang mga sundalong veterano og hatagan og igong pagtagad. Nganong nagtuon ta kasi sayan is di na nato balikan kung sa to makaniadto kun dili atong tun-an tagaan natog importansya sa atong kinabuhi og ato ang pasalamatan ang mga tawo nga naa nagsakripisyo na ready na mohatag sa ilang kinabuhi. Gani sa panahon sa COVID-19 pandemic, gisaluduhan usab nato ang mga medical frontliners nga maisugong misagubang sa risgo sa pandemya alang sa kaluwasan sa kadaghanan. Apan karon kung ang mga kabatan-unan ang pasultihon, kinsa kaha ang ilang bayani. Si Duterte. Nga naman? Wala, daghan say na napatupad na batas na nakatabang diri sa Pilipinas. Probably my mom po. Nga naman? My parents pala kay they made a lot of sacrifices para maabot ko diri na place and para masuportahan ko sa everything na akong ginabuhat. Kauban si Bebot Cajes sa camera. Ako si Brian Latasa para sa At Home with GMA Regional TV. Pipila ka ginikanan sa mga estudyante sa Zamboanga City uyon gihapon sa pagsulob og face mask sulod sa classroom bisan og ubos na ang aktibong kaso sa COVID-19 sa syudad. Ani ang report ni Efren Mamak. Sa tala sa Department of Health Region 9, adunay tulo ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 ang natala sugod March 19 hangtod March 25 nining tuiga sa Zamboanga City. Bisan og ubos na ang kaso, kamatikdan gyapon ang pagsunod sa COVID-19 health protocols sa mga tulungaan sa Zamboanga City. Si Susan, ginasigurado niya nga nagasulob og face mask ang iyang grade 4 nga anak sa Baliwasan Central School. Now in my case, I advise. Face mask. Kahit sa biyahe. Apan dili lang kuno hulga sa COVID-19 ang gikahadlukan sa mga ginikanan sa maong tulungaan. Lakip kuno ang sakit nga hand, foot and mouth disease. Kung asa, dunay mga magtutunga sa tulungaan ang nataptan sa sakit og nakarecover na. Mas maganda talaga, mag-wear na lang talaga, lalo na yung bata ng mask. As long as kaya, may ano, budget na magbili talaga kasi para sa mga bata, hindi mawan. Tulad ngayon, meron na may nakakalat yung virus. We had already an intervention made. Hindi na namin pinapasok yung mga bata namin, which is go for hybrid learning. Binibigyan namin ng module para at least maagapan namin. And then nagkaroon kaagad ng disinfection and we even inform yung city health para makita nila. So nagkaroon kaagad ng disinfection. Matod sa Department of Education o Department of Health Region 9, walay direktiba nga wag tangon ang pagsulob og face mask sa classroom. So now, no chairman kita direct tips no from the central office dahil voluntary del non-wearing of face mask allow chairman kano especially for open spaces no and but for those mga chairman kita tabla mga persona no akad may man vaccinate but the chairman sir immunocompromised so tan advice lang ko nila para usa sila face mask. So now since we are still under the state of pandemic no we still encourage especially in closed settings. This is to protect also our children and maybe may mga pag-uwi nila kung may mga immunocompromised, no? May sakit. Kauban si Sim Romero sa kamera, ako si Efren Mamak para sa At Home with GMA Regional TV. Kapin 80 ka mga mananagat sa Sarangani nga labing apektado sa kalamidad o pandemya ang nahatagan og mga gamit pangisda gikan sa provincial government sa Sarangani. Ani ang report ni Just Tony Humamil. Mukabat sa 85 ka mga mananagat gikan sa mga coastal barangay sa unom ka munisipyo sa Sarangani province ang nahatagan og mga marine engine ingon man fishing gear sama sa tuna handline, multiple hook and line ug pukot aron makatabang sa ilang pagpanagat. Ang maong programa kabahin sa recovery program sa probinsya alang sa mga mananagat nga apektado sa kalamidad labi na sa pandemya. This initiative sa time pa ni sa previous governor, no, siya, na-procure siya at the time ni Governor Ruel. Ang purpose ni Dani para ayudahan itong mga gagmay mananagat na really affected itong pandemic. Mukabat sa kapin 1.5 million pesos ang gigahin nga pondo
alang sa maong mga ikipo. Hinuon plano sa provincial government nga dungagan kini aron daghan pa mga mananagat ang matabangan. Gisugyot sab nila nga magmugna og asosasyon ang mga mananagat aron dari lang ang pag-apod-apod og ginabang. Kinahanglan sab kuno nga registered sila sa BFAR o sa munisipyo. Nakita man ni Gov kung unsa ka importante ning mga gagmay na mananagat. So that's why for this year mag-alat gyud mi og budget. Ang person with disability nga mananagat nga taga-Alabel Sarangani nga si Rowan Dakaya, malaumon nga malakip siya sa mga benepisyaryo. Ilabi pa nga kini ang iyang nagunang panginabuhian. Og planetang tabangan kong natagaan kong nagbakong ni makina, lipay ka ako kay dili na ko musigig paayo na akong makina. Hinoon gibutyag sa provincial government nga doon ang paisunod batch sa mga hatagan og hinabang, butang nga gilauman ni Rowan. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa At Home with GMA Regional TV. Usa ka 18 anyos nga estudyante ang patay human aksidente kunong napusilan sa usa ka pulis sa San Fernando, Bukidnon. Ang detalye sa report. Patay ang usa ka 18 anyos nga estudyante nga si Zairo Linasa human aksidente nga napusilan ni Police Master Sergeant Faith Panduma samtang nagkatapok sila sa usa ka boarding house sa Purok sa East, Barangay Halapitan, San Fernando, Bukidnon, pasado alas 12 sa kadlawon adlong Biyernes. Usa ka bala nga miigo sa wala nga dughan ang naangko ni Linasa nga hinungdan sa iyang kamatayon. Sumala sa kapulisan, nag-istoryahanay kuno ang biktima o ang pulis uban ang boardmates sa namatay dihang nahitabo ang insidente. Based sa report, atong nakuhan nga mo'y iyang kuhan nga plead or gidulaan pero iyang gi, at the same time gi-check po niya siguro unintentionally mo itong nahitabo nga dili gid niya, although dili niya intention nga pati yun pero na accidental firing gid siya. Hinoon mitahan rasab sa iyang kaubang pulis ang suspect o midepensa nga aksidente ang nahitabo. Sa karon, nakakustudiya na sa San Fernando Municipal Police Station si Police Master Sergeant Panduma samtang milusad na sab og imbestigasyon ang Provincial Internal Affairs Service sa Bukidnon, PNP. Posibleng mag-atubang ang pulis og kasong homicide og administrative case kung mapamatud-an nga aduna kini kalapasan. Ato gyud paga pirmi butang sa atong huna-huna ang gun safety rule nga kung mag-check kita sa atong pusil, any magtanaw kita or magunit lamang dapat first ang atong trigger finger at yung igawas sa trigger para safety o glabaw sa tanan kung mag-check kita sa atong pusil dito gyud sa area nga walay tao kay dili na ito matagan ang panahon. Ako si James Paul Yap para sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Tensyonado ni atong Sabado ang Taiwan Coast Guard o Chinese military vessel tungod sa gisugdang military exercises sa nasod China sa usa ka isla sa Taiwan. Sa video nga gipagawas sa Taiwan Ocean Affairs Council, makita ang Coast Guard officers nga ginasundan ang Chinese warships samtang nagahatag og warning nga mobiya sa isla gamit ang communication device. Dayon makita ang Taiwanese military vessel nga miabot sa lugar, kauban ang mga barko sa Coast Guard. Ang lugar kung asa nagpahigayon og military exercises ang China ang sulod pa sa 3 nautical miles sa Taiwan. Gipamugos gihapon sa Beijing ang sa ikaduhang adlaw sa ilang military drills ni adtong Domingo sa palibot sa Taiwan. Taiwan Island Defense Ministry ang hugot nga gibantayan ang movement sa mga missiles sa nasod China. Susama usab nga gihimo sa Estados Unidos nga hugot nga nagabantay sa mga rehiyon sa kalihukan sa China. Na-isolate ang pipila ka komunidad sa Northeast Brazil niatong Sabado gumikan sa grabing pagbaha sa kadalanan sa Maranhão State. Makita sa video ang mga taong mihikling sakay sa bangka samtang sarado ang mga gas stations tungod kulang ang supply. Matud sa pipila ka residente nga nagkulang na usab ang pagkaon alang sa mga apektado sa baha. Sumala pa nga miabot na sa kapin 8,000 kapamilya ang apektado sa baha gumikan sa sagunson nga ulan nga nasinati sa rehiyon. Nagpagawas usab og warning ang Brazil National Institute of Meteorology sa mga nagpuyo sa Maranhão nga mag-igmat gumikan lauman pa ang mga pag-ulan sa musunod nga mga adlaw. Brazil President Luiz Inácio Lula da Silva o Governor sa Maranhão State nga si Carlos Brandão ang giadtuan ang mga apektadong residente ni adtong Domingo aron masuta ang ilang mga nag-una ang panginahanglan.
Nakapinusilay sa kapulisan ang mga grupo sa mga armado nga nalambigit sa gun running ug illegal drugs atol sa pagpatuman ug search warrant sa bubong Lanao del Sur. Tulo ang namatay sa hitabo samtang samdan ang usa ka pulis. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Tulo ang patay samtang pito ang nadakpan atol sa pagpatuman ug search warrant sa barangay Matampay, Dimarao, bubong Lanao del Sur. Gila ang mga namatay nga sila Bashir Markarangkat, Suwaib Markarangkat ug Abdulatif Ripag. Nagpatuman og search warrant ang mga personay sa PNP, CIDG ug SAF, Batok kang Sultan, Makalawan, Makarambon, Muala alias Maulana, Makarambon ug tulo pa ka mga kauban base sa RA 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunitions Regulation Act. Domingo sa kadlawon diyang pasulod pa sa lugar ang mga pulis, diyang gipabutan sa mga armado kung asa naigo sa tiil ang usa ka pulis. Milungtad sa 25 minutos ang pinusilay. We're engaged in a gun running and proliferation of illegal drugs. And accordingly, based on the initial exploitation of the mobile phones, these suspects were involved or active supporter of the Daulam Sladia Lanao. Dunay mga armado nga nakaigyas atol sa pinusilay. Ang grupo gitudlong supporter og nagbaligya og armas ngadto sa Daula Islamia ubos kang Abu Zakaria sa Lanao del Sur. Meron pa ring mga sumusuport sa kanila na paunti-unti, and then they were monitored linking up with the BIFF in Maguindanao kasi possible nakakalusot sila dito sa may back portion of the boundary ng Lanao del Sur and Maguindanao Buldon Barrera. We have very few na lang po yung Daula Islam. Gila mga nadakpan nga sila Sultan Makalawan Makarambon, Maulana alias Maulana Makarambon, Nasruddin Makarambon, Akub, Salik Maulana, Anwar Aragon, Sainola Tigunogon, ug usa ka 14 anyos nga batan-on. Luwas ra ang kahimtang ni Police Corporal Ninla Tingkang, miyembro sa SAF nga nasamdan siyang tiil. Nakumpiska gikan sa grupo ang usa ka 12-gauge shotgun, carbine rifle, M16 rifle, duha ka caliber 45 handgun, usa ka granada, usa ka rifle grenade, mga klase-klasing bala ug 25 ka sachet sa gituang shabu. Kasuhan ang mga dinakpan sa paglapas sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ako si PJ De La Peña para sa At Home with GMA Regional TV. Zamboanga City Veterinarian's Office misugyot ng mga pamaagi ngadto sa mga mag-uuma aron maprotektahan ang mga alagang hayop sa sobrang kainit sa panahon. Ani ang report. Tungod sa grabing kainit sa panahon, nangauga na ang mga sagbot nga pagkaununta sa mga hayop sama sa kabaw, baka ug kanding sa Zamboanga City. Busa ang City Veterinarian's Office nang hatag og madreagwa nga tanom ngadto sa mga mag-uuma nga mamahimong pakaon sa ilang mga hayop. So they can use alternative sources, yung mga banana bracts mixed with rice bran or corn bran para tataas rin yung protina niya, or ipil-ipil leaf, pwede rin sila. Sumala sa mag-uuma nga si Rogelio Alejandro, kinahanglang atimanon ang mga hayop nga mao'y mutabang kanila sa ilang panginabuhian. Nayuwerit mga sojutin-tien na sumra. Target ay mga lahat ng persoan na tumagwa. Sumala sa City Vet, posibleng ikamatay sa mga hayop ang heat stroke kung dugay kining magpundo sa init sa adlaw. Busa sugyot sab niini nga ihikot na lang sa ubos sa punuan ang hayop aron malandungan ug ibutang sab duol sa sapa. Kini aron duna sila'y tinubdan sa tubig kay kinahanglan sab nila nga ma-hydrate. So we request or advise farmers who use them as working animals to use them at 10 o'clock in the morning only, then at 3 o'clock in the afternoon. Kasi yung 10 o'clock to 2 or 3 o'clock is always the most pinakamainit na panahon. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa At Home with GMA Regional TV. Aron mamintina ang kahinlo sa ilang dapit karong Ramadan, gilusad sa Lamitan City LGU sa Basilan. Ginakolekta gikan sa mga residente ang mga recyclable nga basura aron kambyuhan og mga pagkaon, groceries ug toiletries. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Karon nga panahon sa Ramadan sa kaigsuunang Muslim, imugna sa Lamitan City LGU ang Brigada Basura Campaign. Tema niini, ang basura mo iftar ko.
Ang mga basura nga mga recyclables o mapuslan pa, pwedeng pabayluan o pagkaon alang sa iftar o breaking of the fast pag-abot sa alas 6 sa gabi. Sa collection center sa City General Services Office sa Dato Calun Park, naabdan sa GMA News si Reynold Aquino nga dunay dalang mga plastic bottles o guba nga electric fan. Ipabayluan kini og gatas, kape, sabon o shampoo. Mga plastic bottle, tatlong sack pag broken pa lang yung sinimpan. Yun. Tapos, ano ang ibinigay nila sa'yo? Mga gatas, mga shampoo, yun lang. Mga suka, toyo, yun lang. So, ano ba siya? Malaking tulong ba para sa inyo at sa lugar nito? Opo, para mabawasan yung mga baha, yun na. Para sa mga basura, makalat-salat, yun na. Merong programa yung city na, yung solid waste management nga po. Kasi dito sa Lamitan, marami-rami na din yung cost ng baha. Usually, yun na yung mga cloggings, ng mga, ang nakikita is mga plastic bottles. We just make this out of the activities today na Ramadan nga po. So, naisip namin, para naman meron silang pang-iftar, kahit pa paano, ito po yung naisip namin. Pero not just for them, for them, our brothers, Muslims po. So meron din po yung mga Christian. Pwede din talaga sila mag-join. Sukad March 23, 2023, miabot na sa 4 cubic meters ang volume sa mga plastic bottles o gubang basura ang nakolekta sa City General Services Office gikan sa mga residente. Ang mga nakolekta ng mga basura magamit sa recycling facility sa LGU. Actually, yan lang naman ang ano natin eh. Kailangan malinis yung lugar natin para very conducive sa mga constituents natin. Madali silang makapunta sa mga places like parks natin. Kung malinis yan, siguro sa tingin ko, madalas yung mga bisita natin. Ako si PJ De La Peña para sa At Home with GMA Regional TV. Duna na'y prayer room o halal lanes and counters ang mga dagkong mall sa General Santos City. Ani ang report ni Just Tony Humamil. Ipangunahan sa local government unit sa General Santos City ang launching sa mga prayer room o masala sa mga mall o halal lanes and counters sa grocery area sa tulo ka dagkong mall sa syudad. Kinisubay sa Ordinance No. 19 o ang Masala Ordinance o Ordinance No. 7 o Halal Lanes and Counters Ordinance nga naglaraw sa paghatag og suporta sa Muslim community sa syudad. Ilabihan ang pagpasalamat sa mga Muslim community sa syudad, ilabi pa nga ang syudad mao'y pinakauna sa Tibok Nasod nga nagtukod og halal lanes and counters sa mga grocery store sulod sa mall. Lahat ng Muslims, ito po yung pangarap na merong halal counter, halal lane, and of course prayer room. No? So we're very thankful sa local government unit ng General Santos City. Mapasalamaton sab ang LGU sa pag-comply sa mga dagkong mall sa syudad sa maong ordenansa nga natanggong ang pagpatuman tungod sa pandemya. Bilang ano nato sa atong mga kaigsuunan na Muslim, no, kay kita kay sayod man gyud mo nga nalipay ganita nga nadungog nato ganina nga first only in General Santos daw ang primero kini nga ordinansa gikan pa ni sa kauban pod nato nga mga past administration. Gipasabot sab sa LGU nga exclusive lang subot mag-ampo ang maong masala. Ginabawal sab ang pagdala og pagkaon sulod sa prayer room. Kauban si Bong Vicencio sa camera. Ako si Jess Tony Humamil para sa At Home with GMA Regional TV. Nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility ang ginabantayang low pressure area. Posible kining mahimong bagyo sa musunod nga adlaw sumala sa PAGASA. Ang maong LPA ulahing namataan sa PAGASA sa gilay-ong 905 kilometers sidlakan sa Mindanao. Base sa wind forecast sa Metro Weather, sa musunod nga adlaw ang posibleng magpaduol sa nasod ang LPA ug mahimong usa ka bagyo. Sa karon nakaapekto ang trough sa maong LPA sa pipila ka lugar sa Visayas ug Mindanao. Samtang nakaapekto ang northeasterly surface wind flow sa northern ug central Luzon. Maayo ang dagan sa panahon sa halos tibuok Mindanao karong buntag apan pag-abot sa hapon posible na ang pag-ulan sa pipila ka lugar sa Soccsaryan Region, Zamboanga Peninsula, Bangsamoro, Northern Mindanao, Caraga ug Davao Region. Mahimangno sa PAGASA posible ang mga kusog nga pag-ulan.
Anasa 18 ka metric tons or 18 metric tons sa durian gikan sa Davao City ang gipadala na sa nasod China agik timailhan sa pagsugod sa labing unang direct durian exportation sa Pilipinas sa maong nasod. Karton-kartong durian ang gidiskarga sa cargo facility sa Davao International Airport aron iload na sa eroplanong magdala ni ini padulong sa nasod China. 18 ka metriko tonelada ang kinahanglan nga ipadala sa nasod China or 18,000 kilos gikan sa kaninang District Davao City ang gipadala sa labing unang direct durian exportation sa maong nasod. Kini agig pagtuman sa bilateral agreement tali Pilipinas ug China niadtong Enero karong tuiga atol sa state visit ni President Ferdinand Marcos Jr. sa China. Ang puyat, duyaya, D101 ug COB ang mga variety sa durian nga nipasa sa export quality standards. Malipayon, ang durian growers sa Davao tungod sa mas halapad nga market karon nga muresulta sab sa taas nga farm gate prices. Luyo sa exportation sa durian, gisiguro sab nga dili magkulang ang supply alang sa local market. Nagtinguha sab ang Department of Agriculture 11 nga mag-expand pa ang production area aron mas daghang durian ang ma-harvest nga pang-export ang kalidad. Good news sa mga walay trabaho diha tungod ng inahanglan ang GMA Network Incorporated ug dekalibreng empleyado alang sa nagkadaiyang posisyon. Ang GMA Network ang nagunang telebisyon ug radio network sa nasod ang nangita karon og dekalibreng aplikante alang sa nagkadaiyang bakanting posisyon. Gikan sa account manager, acquisition assistant, assistant manager, contracts administration section, collection unit head, compliance staff, Corporate Strategic Planning Manager, Digital Media Editor, Digital Media Producer, ngadto na sa Edit Specialist, Electronic Engineers, Junior Supervising Producer, Junior Accountant ug Marketing Manager. Nanginahanglan usab og Graphic Artists ug Production Assistants. Alang sa mga interesadong aplikante ang mamahimong ipadala ang inyuhang resume sa www.careers.gmanetwork.com. Mga kapuso, truly inspiring and motivating gyud ang mga storya nato this morning. Sama na lamang nining panultihon ni Andres Bonifacio. Aling pag-ibig pa ang hihigit kaya sa pagkadalisay at pagkadakila gaya ng pag-ibig sa tinubuang lupa, aling pag-ibig pa? Wala na nga, wala. Mga kapuso, taas gyud kaayo nga panahon ang gihatag sa tua karong Holy Week karon mamalandong og makapahulay. Unta nga enjoy ninyo og naka-realize mo sa inyong pagpamalandong mga kapuso og generally peaceful gawas lamang sa mga isolated na mga panghitabo. Yes mga kapuso, taas-taas ang niaging Holy Week og subo man kay dinhi sa Cagayan de Oro City adunay tulo ka mga dagkong sunog nga nahitabo gani adunay usa ka bata nga nakabsan pa siyang kinabuhi apan kani unta mahimong maka inulsul kita no nga pag mulakaw ta sa atong mga panimalay dili gyud nato pasagdan nga adunay mga kuryente nga nakasaksak pa sa ato ang mga panimalay. Amping kanunay mga kapuso. Gani mahinungdanon sab ang atong ginaselebrar karon ang araw ng kagitingan kay daghan sa mga Pilipino ang nakigbisog alang sa atong kagawasan ug syempre karon no duna kitay ginatawag nga mga modern heroes kanang atong mga frontliners nga nakigbisog sab hilabi pa ni adtong pandemya. All right mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Huwag ayaw kalimot nga mag-subscribe sa atong official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, makisayod sa mga balita tungod local news matters. Ako si James Paulo Yao. Hangtod ugma puhon, kini si Abby Caballero. See you tomorrow mga kapuso, padayon sa paglambo ug taliwala sa kalisod, laban lang. Ako si Jandy Esteban, buong puso para sa Pilipino.